Maynilapa. O mga higala ha, ayaw gud kalinti sa matag adlaw ang imong maintenance nga Serpentina Plus Herbal Capsule aron kanunay kang healthy, normal ang imuha nga blood sugar level o malikayan ang komplikasyon sa diabetes. Doon na kay pangutana o ikasulti, text lang sa cell number 0977-182-5833. 0977-182-5833. Buhay naman namilit na ako, daghang kayong salamat. Ako si Kuya Loy. Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated. The Better FM Alternative, AA 925. Member, Kapisan ng Broadcaster ng Pilipinas. Ang atong takna untop alasay sa kabuntagon. Sunod nga programa, usa ka binayran. Ang tanang pulong, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Hello, maayong buntag, magandang umaga po, good morning. Welcome sa atong tulumanon na guluhan o words of life o mga pulong sa kinabuhi. Usa ka tulumanon nga ang katuyuan mao ang pagpahibalo sa mga kamatuoran nga nahipatik sa balaang kasulatan, mao ang paglaban sa kamatuoran ug maupod ang pagyagyag sa mga bakat nga pagtulunan. Kung makasagop tag mga bakat nga pagtulunan, masayang gid ang atong pag-alagad, masayang ang atong pagsimba, labaw sa tanan, masayang ang atong kahago, ug masayang ang atong paghatag ug amot. Kung mga lagad man tas Ginoo atong paniguroon na insakto, naata sa insakto nga pagtulunan, naata sa insakto nga binuhatan, naata sa insakto nga patukuranan, naata sa insakto nga pag-alagad o pagsimba. Bueno, David Huyuhoy sa Dikayas, good morning Brad, and to all viewers and listeners, God bless us all, and sweet share Drex Aquino, brother, good morning, God bless. So nining kabuntagon migsunan atong ipadayon ang paghisgo sa atong gisugdan sa pagtuon kinsa ang mahiadto anang linaw nga kalayo. Kay kung mangutana ta kinsa ang mahiadto sa langit, gisaysay man sa Biblia kinsa ang mahiadto sa langit. Sumuadto ta nang kinsa ang mahiadto sa impierno kun linaw nga kalayo, gitawag na sa Biblia ikaduhang kamatayon. Ato naman ang saysay apan atong balik gamay, review gamay na ang unang maadto ana maugyod ang mananap na pintas ug ang bakakong manalagna. Ikaduha ang yawa. Ikatulo ang kamatayon ug ang Hades. Ikaupat ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan nga naisulat sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ikalima ang mga taong dautan. Naanas pinadayag 21:8 mingsunan. Unya kana pud ang musimba sa larawan sa pintas nga manap, maapil di ay katambog anang linaw kalayo nga sumala pa ang kasakit magautbo hangtod na sa kahangturan. Nga ni apay lain migsunan kini mo'y kuyaw ron kay nganuman sa dihang mubalik ang atong Ginoong Hesukristo para hukman niya ang tanang kanasuran, lainon ang mga matarong, lainon ang mga dautan.
Ang mga matarong magkanayon ang atong Ginoo, o marikamo o mga dinayig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Apan alang sa mga dautan nga girepresentahan sa mga kanding, magkanayon ang atong Ginoo. Mateo 25 na sunod bersikulo 41 matod pa ni Kristo. Onya ang hari magaingon kanila diha sa iyahang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyahang mga manulunda. Sa atong viewers, si Nelo Anbincia Dalman, Noe Onado, Erme Peralta, Nets Gariho Gabiula, then Brother Jare Aklon Damaing sa Metro Manila. Matod pa ni Nets Gariho Gabiula, maayong buntag brad. Ato sa pabati kanyo kini usa ka awit, naguluhan kini og Beautiful Robes. Robes of white, beautiful land of light, beautiful home so bright, where there shall come no night. Beautiful crown I wear, shining and bright o'er there, yonder in mansions fair, gather us there. Beautiful robes of white, beautiful land of light, beautiful home so bright, beautiful band of mine, beautiful crown, shining so fair, beautiful mansion bright, gather us there. Beautiful thought to me, we shall forever be thine in eternity. When from this world we're free, free from its toil and care, heavenly joys to share. Let me cross over there, this is my prayer. Beautiful robes of white, beautiful land of light, beautiful homes of bright, beautiful land of mine, beautiful crown, shining so fair, beautiful mansion bright, gather us there. Okay. Beautiful Robes. So kinsa ang mahiadto sa linaw kalayo kon impierno kon gitawag og ikaduhang kamatayon? Gisaysay gyud sa atong Ginoo. Matod pa ni Kristo, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyahang mga manulunda. Unya kay plural man ang pagkasulti ni Kristo, mga tinunglo. So atong pangutan-on ang balaang kasulatan, kinsa kini silang mga tinunglo? Well, atong ipatubag gid pinaagis Biblia sunan para dili ta maakusar kay usahay pasangin lang tayo kusog kunotang mga kusar, kusog kunotang manghilabot sa ubang mga lalaing pagtuo. Di may sunan bersikulo to bersikulo. Deuteronomio 27 bersikulo 15 di adinhi ang tubag sunan kinsa ang mga tinunglos Ginoo kay daghan man ni sila. Usa ni gini niya 27:15 sa Deuteronomio matod pa, tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilo kon tinunaw, butang nga dulumtanan alang kang Jehovah, ang buhat sa kamot sa malalangon, og nga igabutang kini sa tago, og ang tibuok nga katawhan magatubag og magaingon, hinaot unta. So,
kinsa ning tinunglo, usas mga tinunglo sa atong Ginoong Hesukristo, matud pa sa Biblia, kanang nagabuhat, nag-alagad og nagsimba ni anang linilok nga larawan. Usa nas hinginlan sa Ginoo adtos kalayong walay pagkatapos. Kanang magsimba, kanang magbuhat, kanang mualagad, muyukbo na nang linilok nga larawan nga matod pa sa Biblia na ay mata dili kakita, na ay baba dili makasulti, dunay dalunggan dili makadungog, dunay tiil dili makalakaw, dunay kamot dili makahikap. Gisaysay sa Biblia, tinunglo na atubangan sa Ginoo. Unsa may tabo sa tao kung tinunglo siya atubangan sa Ginoo? Well, ato kuno ipatubag pinaagig Biblia, Salmo 37 versikulo 22. Ibinin binlot kalimot, good morning brad, God bless us all, and Jose Reyes, good morning brother, and all viewers and listeners. Asa punta ang mga tinunglo migsunan? Well, ato kuno ipatubag pinaagi ni Salmista David. Timan si Salmista David o si Kristo wala magkita personal dugay nang namatay si David, ay pa mitungha si Kristo, ay pa natao si Kristo. Dunay mga almost 600 years ang diferensya. Apan unsay kingon ni Salmista David? Di-confirm niya. Gipahayag niya ang gipahayag usab ni Kristo. Unsa may gingon ni Kristo? Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos, nga gitagana alang sa yawa og sa iyahang mga manulunda. Kang Kristo nag mga pulong, ang gitagan-an niya ng impierno maoday ang yawa ug ang iyang mga manulunda. Unya kay ang yawa doon na may nakonbinser nga mga tao, doon na may nadani, doon na may na-recruit sa yawa ang mga tao. Unsa may mahitabo? Niyo 37:22. Kay kutob sa mga gipanalanginan niya mga panunod sa yuta, og sila nga mga tinunglo niya pagalaglagon. Laglagon magis Ginoo ang mga gipangtunglo sa nato na maumanay desisyon sa Ginoo, maumanay pattern sa Ginoo, maumanay blueprint sa Ginoo nga ang mga tinunglo pagalaglagon. Unsaon paglaglag? Well, matod pa ni Kristo, ngadto sa kalayong walay pagkatapos, nga gitagana alang sa yawa ug sa iyahang mga manulunda. Kinsa kaayo ni sila? Igaya James, maayong buntag sa tanan. William, pinadayag 21 versikulo 8, matod pa sa Biblia. James Saldon, des Dipolog, bless morning brother. Salamat kayo kang Igsoon James Saldon, dire sa Dipolog. Unsay giingon sa Biblia? Pinadayag 21 versikulo 8. Apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makihilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kaduha magyud mamatay ang tao misunan. Unang kamatayon mauna ang kamatayon sa lawas. Kung ang tao mamatay sa lawas, doon ay may bulag niya. Unsa may bulag niya? Ang espiritu.
Ha? Kamatayon na sa lawas. Physical death. Apan ang gitawag na to og second death, mao ni ang kuyaw ng sunan. Kay panagpulag ni sa tao og sa Dios. Ang tao diha naglangkob sa lawas kalag og espiritu. Maoy sakiton didto sa impierno nga gitawag na sa Biblia og linaw nga kalayo. Ikaduhang kamatayon, wala pa natambog ron, wala pa. Mahitabo ng kinambugay inigbalik unya ni Kristo, unya ubay-ubay di ini sila. Insakto binangingon ni Kristo. Mateo City. Dako ang pultahan, sangkad ang dalan, padulong sa kapildihan, og daghan ang nagasulod, subay ni ini. So, usa di es tinunglos Ginoo, kanang nagbuhat, nagsimba, nag-alagad sa mga linilok nga larawan niya. Ay lamog kalain. Sa mga tao ron nga na anad ang nagsimba anang linilok nga larawan, ay lamog kalain. Kay muabot gayod, sumala pas padagna sa Biblia, muabot gayod ang panahon nga dunay linilok nga larawan na sa pintas nga manap nga musulti muliho, ha? Unya ang tanang tao iyang awhagon nga musimba sa maong linilok nga larawan sa pintas nga manap nga makahimo og milagro, magpaulan gani kalayo gikas langit. Ang dili musimba, well, pinunggutay sa ulo. Ang dili magpamarka, well, pinunggutay sa ulo. Sunan muabot na. Diyaw atong pamatudan ha. Pinadayag 13. Gikan sa 15 ngadto ni sunahan matud pas Biblia. O gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa pintas nga mananap, nga tungod ni ini ang larawan sa pintas nga mananap makahimo na gani sa pagsulti o sa pagpatay ngadtong mga dili mosimba sa larawan sa pintas nga mananap. Makuyaw ni magsunan kanang mga larawan ron, bisang usaon ni magtutok ana, bisang usaon ni magsulti ana, bisang usaon ni simba na, bisang usaon ni sangpit na, di gina musulti. Pero pag abot sa panahon migsunan, dunay larawan sa pintas nga manap nga musulti, muliho, unya awhagon ang mga tao nga musimba sa maong larawan. Ang dili musimba, unsa mitabo, William. Matod pa, o gitugot kaniya, duha man kunay kamanap nga pintas. Duha ni kamanap nga pintas mugsunan. Unya kanang unang manap nga pintas muli muhatag og gininhawa ngadto sa larawan sa pintas nga manap nga tungod niini ang larawan sa pintas nga manap makahimo na gani sa pagsulti og sa pagpatay ni adtong mga dili musimba sa larawan sa pintas nga mananap. Mari-enacted unya migsunan katubang hitabo sa Babylonia na sa dihang nagbuhat si Hari Nebukadnesar og dako kayong larawan nga bulawan. Ang maong larawan nga bulawan mo ay gisimbas mga taga Babylonia. Inigtingog yun sa mga tulunggon ang tanang mga tao sa maong gingharian kinahanglan muhapa o musimba sa maong larawan. Apan ang maong larawan dito musulti, dili tumulihok. Apan nias pinadayag kapitulo 13 migsunan, ang larawan sa pintas manap makahimo na gani sa pagsulti o makahimo sa pagpatay ni adtong mga tao nga dili musimba sa iyahang larawan. Onya bersikulo 16 matod pas Biblia. Og ang mga timawa og ang mga kadagkuan, mga dato o mga kabos, mga ulipon o taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuong nga kamot
Ginoo sa agtang nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa pintas nga manap o ang numero sa iyahang ngalan. Gikinahanglan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga manap kay kini mao'y usa ka numero sa tawo. Ang iyang numero unom kagatos og kanuman og unom. Makuyaw ning umalabot ng sunan kasi science kalibutan, future history, makuyaw ni unya padulong naman ta kining nagapangitaboros kalibutan, signal na nimsuran nga mo padulong nagita dito anang climax sa the coming Great Tribulation. Lalimang ka, di ka kapalit, dili ka baligya, gawas ko na ani mo ng marka, mamao po nining pasiugdan nun sa mga lalaing kagabahanan sa tibuok kalibutan nga dili ka kasulod og mall og wala kay baksin, dili ka kasakay og mga sakyanan og wala kay baksin. Mamao ra pud migsunan apan di pa na mao. Inisyal pa na ni apatas gitawag og sinugdanan sa mga kasakit, kay ang kasakit nga palabuton migsunan mao nang kasakit nga humagkuha sa katawhan sa iyas Ginoo kadtong mga tao nga dili iyas Ginoo mao toy makatagamtam sa dakong kapungot sa Dios. Unya human sa kapungot silot nga walay katapusan mao nang gitawag og linaw nga kalayo. Jari aklon damaeng, God bless us all, Brad. Good morning. Ilabi na sa Del Pilar og Upper Gumay, Pinyan. Sa ako mga pamilya, salamat, Brad. Salamat o diha sa kada Upper Gumay o sa Del Pilar. Matigsunat to nga kanunay nagsunod ining atong tulumanon. Suna may sunat. Doon na day laing mahiadto anang linaw nga kalayo kung gitawag og ikaduhang kamatayon, kung gitawag og impierno. Mao mo na nga si Kristo nagpahayag, Mateo 10 versikulo 28. Gipahayag ni Kristo na kung sa may gipahayag ni Kristo atong basahon para maklaro kay usahay dili na taka-pinpoint sa ato ang memory. Munang basahon nila itong Biblia sunan kay final authority magod unsa may giingon ni Kristo. Og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impierno. So kung atong palapdan ang atong pagsabot ni ini, samar na sigingon, ayaw mo kahadlok ug mamatay mo anang COVID, ayaw mo kahadlok mamatay mo anang Delta variant ug uban pa diha nga mga banatian, ayaw mo kahadlok ana kay sigurado man nga ang tao mamatay ug makaikyas ka sa Delta variant, makaikyas ka sa COVID, doon na may laing sakit ng tao, high blood, diabetes, kidney, ulcer, cancer, ug uban pa. So ay mo kahadlok. Ang na mo patay sa atong lawas bata iya kas Ginoo, kay kun ang tao mamatay nga iyas Ginoo, gitawag na ni Pablo og kadaugan. O sa may gingon ni Pablo, Pilipos 1:21, alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Mo na giingon ni Pablo misunan tanaw ra ko ning iyas Ginoo, walay kulo kahadlok kay. Unsa giingon ni Pablo sa in English? For to me, to live is Christ, and to die is gain. Kadaugan paning kamo tigsuon nga maiya ka ni Kristo, kay kung mamatay ka, kay pulos man ta mga matay, kadaugan nya gitawag pa na og precious.
sa tubangan sa Ginoo kon ang tao mamatay nga iyas Ginoo gitawag na sa Biblia og precious. Hamili sa pagtan-aw sa Dios ang kamatayon sa iyahang mga balaan niya. Si Salmista David, Salmo 116 versikulo 15, unsa may giingon ni Salmista David? Hamili sa pagtan-aw ni Hiyuba ang kamatayon sa iyang mga balaan. Dito na in English, precious in the sight of the Lord is the death of his sins. Nganong nahimo mang precious, nganong nahimo mang kadaugan, tungod kay kung ang tao mamatay nga iya ni Kristo, makaambit siya sa gitawag og unang pagkabanhaw. Ug kung ang tao makaambit sa unang pagkabanhaw, unsa may mahitabo niya be? Well niya, Biblia may mutubag, pinadayag 20 versikulo 6 matod pas Biblia. Bulahan og balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon niini. Ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunua, sila mahimong mga saserdote sa Dios og ni Kristo, og uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Unsay panalangin, unsay blessings nga madawat sa tao kung mamatay siya nga iyan ni Kristo. Gitawag biya nagbulahan, gitawag nagkadaugan, gitawag nagpresyos. Timan dili tanang tao karon nga nangamatay gitawag og bulahan. Labaw sa tanan, dili tanang nangamatay karon gitawag og balaan. Nganuman mas daghan ang nangamatay karon nga mga dautan. Ang mga balaan dia ripirado lamang kang Kristo. Bulahan og balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw. Nagpasabot nga dili tanang tao makaambit sa naunang pagkabanhaw, kay dunay mahauna, dunay maulahi. Kinsa man ang mahauna be? Way lain ang mga nangamatay nga iya ni Kristo, way lain migsunan. Aniyo, unang Tesalonica kapitulo 4 16 taman sa unahan unsa may ingon? Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, og sa tawag sa punuan sa mga manununda, og sa tingog sa trompita sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, pagasakgawon ngadto sa mga panganod, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, og sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglinipayay kamo ang usa sa usa, pinaagi ni ining mga pulunga. Kinsa ang mahunag kabanhaw? Ang nangamatay nga iya ni Kristo. Sa to padunay musunod. Kinsa man tong musunod kadtong nangamatay nga mga dautan? Kanus man to sila mabanhaw be ang mga dautan? Well, yeah. Biblia mo mutubag, pinadayag 20 versikulo 5 matod pas Biblia. O bahin sa uban pa sa nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Dunay gap nga 1,000 years migsunan pagkabanhaw sa mga mataro ug pagkabanhaw sa mga dautan. Bueno, paspas ang atong oras. Kung dunay mga pangutana, dunay mga reaksyon, ipadangat pinaagi sa atong cell number 0912-414-9664 o ben sa atong messenger. Sa ngalan sa Church of Christ, nagtuo nga si Kristo matuod nga Dios. Kini si Edgar Parangan, kauban nato si Justin Parangan, inabagan sa atong pinangga og buutan nga manager, si Sir Jet Opilak, manamilit sa pag-ingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.